Duta basket unsa may unsa Unya ning ita Korea. Korea. Ngano Sus na sud. tuwad Magibali-bali. ay Basin pa di masuk. Sinapukit sa bunganga. Ngipin mo ang t-shirt mo. na bisa ko saon cellphone ra maguna gud nay di masuda na Na agi di pasud. sus san Na apa no ito si Kanso? Sige. Nay. Dili to 2 minutes. Sige mangkag-up. Ito si Kanso na. Uy. Aw. Okay ni. Sa Pilipinas Kana, nga. kana. Wala. Kana. kara Dagan. sa Pilipinas akay Batay No, naglisod ka tangag duha. Unita. kara Tayo'y Pilipinas. Pilipinas Pilipinas Si kay Soto naka-school. Ay, Oh. grabe. Oh, Puwerte sus. taasa. Grabe. Speaking of, kay Soto Nga naman. idol kay na nako. Kay taas niya. Guwapo ka ay. Ano ka, bakla? Saba. Oy, wa mi amigo nga. Bayot ha. Mao gyud. Sus. Taro nga na ha. Joke na to eh. Di totoo yan. Kanang kuan ba si kay Soto. Taas kayo niya. May gamudag bula. Oo. Grabe. Ano. Mo na Giliagaw. Grabe. Ang ako yung idol si Lebron. Tina, akit saman. Ngano man? May kay mudag bula. Idang lagi. Murag magubang ring oy. Grabe. Biha. Wala na sa among silingan. Mo kuan lagi to mo feed away niya dang. Bola lang yan. Ada yung makahimo ana. Na ang amo ganing silingan. Be. Mo feed away niya. Dunk na yun. Dunk kamang ba? Abi na ko ka naging tinud-anay so daday kamang. Katog yung among silingan. Ay sus. Pagdang basta buak ang bold, tumba ang ring. Oh. Grabiha no. Asa marong imong silingan kay magpatudlo ko kung sao na. Aw, patay na. Nadatugan mas ring. Tarantado! Abi na wala Ngano usaba. nga tawa ba? Si kanil lumay. Ngano nga tawa mo? Basig lumay na sad ni. Hindi, namatay ay. Susukuan pa ko nga Abi man ang papirma unta ko. Aw. Photograph. Usingano na. Kita dato tanan. Sagod eh, god. Pero katong akong silingan, Oh. mo to'y pinakabanggiitan sa mga nanuwag basket. Nga. Sainang ka, gikan sa half court. Oh. Ni dunk lagi na kutob. Ngadto si ring. Put naman Karon? ron. Unsa din na siya na bilong sa basketball team? Aw, di man basketball team iyang grupo. Ni Dang maka. Di man to siya basketball player. Pero ni kuan siya nilupad siya anak ngadto pikas ang ngadto ring gikas tunga-tunga. Unsa man din na siya? Ay, wakwa. Abi man ang basketball.